lain paminahon. Mao na siya. Sige pa, pangutan na ka na Nya lisod. unsa may sekreto sa imong mga skincare? Anong na-reach siya nimo? Skincare. Oh, perla na perla. Wala ang lotion kiwi. Dol. Oh. Against the light, di makita to. Oh, kita ra. Nay, ano na yun? Abi nimo karong June 5 madayon na misyo sa Dipolog. Ubos pagpringkamot ni Attorney Ang atos Dipolog. Mao gitawag na Dipolog tungod sa ang mga babae dito natugkag espiritong itlog tungod sa bahog linog. Ano Dipolog. Para siya guys, crazy duo. Ibala siya sa Facebook page. Pare ka na ng kuan ko ng karkar. Mao Unsa man ang gitawag karkar? dato ng lugar kay daghang kay sakyanan karkar di ba? Di ba daghang kay mga lugar nga mga kuan ba mga kay bulungan tanghaga pero doon ay mga kuan ba kanang doon ay mga saya rin tanghaga pero doon ay pasol. Mo na pasol kana pasol ba kana mamingwit dito ka pasol. Mo na siya. Opon, ato ta opon. Opon. Ato ta opon. Kanang opon daw. Nataw ng opon tungod nila pulapo di ba? Oo. Kung wala sila pulapo di na maopon eh. Ano naman? Oh. Kung wala na lapo-lapo, matawag na kupon, di na matawag kumupon. Kuha na siya. Nang apal. Di, tilapia. Nanti lang yun. Isda ang Isda mo sa... Isda ang lapo-lapo. Ugong yan. Oh, mga niya mong idol. Ay, bago na mong recruit. Mga niya mong bagong. Pero mamamig na ako nga ni. Ah. Pero labo na sa ito kagaligo. Mo ni mong labaw. Asa kagika na ni? Kuha niya siya, hinatag ni sa akong iring. Sa ni Ero. Ano rin lang naong aiba no? Tama. Ikumpara. Kuha ni inani ako pagkabatanon. Pero matiguan ka ba ni nani ni mga? Hindi na lang magtiguan. Ikaw ba tayo ta mag-ikog na lang koy? Yo, nindot Libre, eh. agad eh. Oh, na pangutana mo atong tubagon. Pangutana ka ng lisod ha? Listen. Oh, lisod eh. Kay mangutana. Kinsa nga nato boss? Kulungo vlogs. Kulungo. Vlogs. Sige kapak no. Kamura na siya. Kami amo vlogs, ikaw kulungo vlogs. Dahil May pangutana. Pangutana. I hate my drugs. Ano sige? Ganong ang bangus, mabuhi raman sa tampang. Ang bangos, mabuhay sa tapang. Mao ni siya. High blood mo kulang bangus kay di bawal siya parat ba? Oh, nawa. High blood. Natubag na naman. Right na niya. Inana, Cresido, ka-high-tech. High-tech. Kay smart ba? Oh. Sa una, globe me, pero smart na meron. Inana, may sa una. Globe ka naman. Globe, di ba? Ang globe, hinay mo, ni smart na Dito meron. day, di kag dito. Ah, dito. Diri rami. Kaya pangutana pa, kasi pangutana ban. Pangutana ban. Ay lang pagpapa niya. Oh, di, pangutana ban. Matana ko. Oh, pangutana. Ganong. Oh, nganong sige magkagdag yung kilili. Tungod kay sige. Ganong di makamagapiansa sa cardiac arrest. Karjak. Arrest. Piyansa. Kaya ka na kung karjak. Sa una, turjak na siya. Gilahin na naroon. Aron dili bastos pa. Di magkakapiyansa yun na ng turjak. Ang turjak, karjak. Oh. Kay sa una, turjak man na. Manglugos ka, imong giturjak, di ka makapiyansa. Mong gi-karjak aris. Para di nila ito. Para di pang live paminahon. Mao na siya. Sige pa, pangutana ka na ni. Nya unsa may sekreto sa imong mga skincare? Anong na-reach siya nimo? Skincare. Oh, perla na perla. Wala ang lotion kiwi. Ang lotion Sa una, city ni. Karon kiwi. Sakto na ko anak. Sige, pangutana ka na mga lisod. Oh, lison, pakaw, pangutana mo. Pangutana. Sayon na magani ng mga tubak. Ikaw, dai, pangutana dai. Nabalik. Taga Dipolog, naglaro kayo. Taga Dipolog ano? Ano, itawag ng paksil. Ha? Ang ano gitawag pasil. Kanang pasil sa una, dama na. Pasol unta na. Kunya, nadaplis man. Tala ka. Mo na pasil. Mo na siya. Ang mga simple nga mga pangutan na. Ganang lisod. Way challenge. Wait, challenge sa pangutan na.
Pangutana. Nahorot na pangutana. Nangutan naman na may nagliso doon. Ano, blackboard nga, blue mo na. Ha? Nga black mo na. Mo, kanang blackboard. Ganong green. Ganong Green green. mo na. Nga black. Kanang black pangutana, di ba? Gipintura kay inigsuwat sa pintel sa una. Pintil pin sa una, kan pintil pin di mo na pintil pin. Kung sa pin di sa na pin. Lahi na mga Oh, di ba? Pero nga nanong maestro, nganong gitawag man na ang bullpen, wa na bula. Naglibog ka ba? Anong bullpen man, na bula na? Lisod kayo mga pangutana. Pero nang ayaw pangihi, o anak yung mangihi. No U-turn, ano yun mo U-turn? Kini mga Pinoy, mga gahi kay humok. Mo na siya, ang hupon ba humok mo na gahi ko naman nagliso doon ni pangutana. Oh, lagi? Grabe. Nagliso guys. Sura to ba? Oh guys, nata sa kasi Kulungo Oh, Kulungo Vlogs. Kulungo Vlogs sa uban nato sa Iban kay nung dumatong mukantang mga kumpos yung mga hinanggaw. Dili anak. Ayo. Wa mo Ayo ko anak. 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 Anak man. Oh, anak. Sige. Ano ba? Sila ino ninyo. Oh, mo ni sa Iban tanawa. Mo ni siya ay kanang Pre mo litaw ka version. inani akong naong pagka ulitaw nako. Pero di nga niya kung naong inigtiguan. Naingani lang ba? Lagi sa Yolanda ba? Dili Yolanday. Odip. Oh, di tayo. Nga niya na pag ulitaw, pag tiguang na eksperyensado naman mo nga ni ba. Daghan na kay mga gas na kay mga pasangil ba. Si Ivan, bata pa, bro. Ika 30, maghikog ni. Ayo pag kuana kanang sultihan tiga. Ayaw pag bilad-bilad. Oh, ni ana man ang pari nga ikaw pag binutan. Biyahe ang tanang bisyo. Ibiyahan ako ang tanang bisyo. Pero pa mo ang ko. Usaray din ako biyahan. Isa unsa man anak ang pagpamakak. Okay ka na parihota. Yan ang pari. Okay, anak pari. Sa parihota na. Lagi. Lagi na na lagi. Mga corner pre. Baka kung kaya sa di ba naman tayo amigo ni mo nino. Nami amigo di lang may mag. Di, why gan lanay. Oh. Naka amigo buta. Di na siya kadungog. Oh, di siya kadungog. Di sa kadungog kay buta man. Oh. Di sa na siya kita. Kay buta man. Pero sugar roll kay ban. Ano man dula lagi. Kada Domingo ato istigbak kay. Magkaibaw siya sa tao nga musud sa buangan buang. Tungkol udak. Kita di ka di masimutra niya. Oh, ulagi kaya ito. Unsa may timaylan sa tao musuod sa buangan buang. Layo pa. Sa mailan ako eh. So unsa man mudag itik. Huh? Puro na manok dia. Dagi. Sa di ba? Kung baho pang itik. Baho na itik. Sa mas labong buang musukol ko na sa itik. Di ba? Di amo gigistingan kay mo ano siya nga. Sultihan di ka Tatay Jigo. Magtatay mo to siya nako. Kuya lang atong magmama to nimo. Kuya kay mabayo to tanan. Kini syudad bisag imo kung isuroy di jud ko masaag bisag di ko kita ayati ra. Gitistingan na mo. Sa akong anak. Si Mutra. Sure ka anak na nimo? Anak sa akong asawa di man ta mga anak kay namo ko itlog. Gitistingan ako. Boy Kulungo ana may boy tapang. Ah, di na boy tapang. Bad boy. Oh, boy Kulungo ka. Oo, boy kulong. Nang Pilipinas. Oo. Na si Ivan ng Pilipinas man siya. Oh. Gitistingan na mo. Gitistingan na mo. Totoo ba? Katultol. Yan parada mo ito. Noon nagyon sa mo ni. Sakay mo parada. Parada. Tingan mo ba buta. Buta. Kay magatulto siya ba pinagi na sa baho ba. Tapuan ang eskrito ang kanang kutsero at tapuan. Pag-abot ito ano maho mo buwan tapuan ni. Ano ba? Ano ka ko on gabi lagi. Ako sa Murag giro. Dili sa giro ka. Yung sa karbon. Ato ni karbon. Pagabos karbon. Iya, ay mo wala sa sagol na karne na isda karbon ni. Ano yung Biya lagi. ako bitaw ko puto na ulo. Uy patuo siyang ilong. Wala sa man itapita. Balik lagi tagtabuan. Ring. Bikin mailan din. Di na yun. Balik nagtabon ko na may carbon na. Ay, bilibay na. Kamao gyud kamao. Hello gawa gid. Maho din lumbon na mo. Lain na sa konti, lain na sa. Alay na sa